Hi guys, for today's video guys, kaninyo makita guys, mo ni ang lugar kung asa ko ni dako, kung asa minang daggo sa akong mga igsuon. Diri nga lugar guys, nakatukod ang among balay guys, which is gikuha sa gobyerno guys, kay naa sila ipatukod nga establishment ano usa ang among balay guys sa naapektuhan. So lisod kaayo pa malandungon ug lisod kayo makita guys nga nga sitwasyon kung unsa makita namo kung giun sa pagguba ang among balay guys. Tanawa guys, grabe giun sa nila giguba lang nila basta-basta guys nga mautaw na ang gihaguan sa akong ginikanan nga ipatukod ug isa ko sa nagpa-renovate ana guys, dugo ug pawis akong gisakripisyo guys para lang maplastar ang among balay, para lang makapuyo mi og sakto matarong ang among pamuyo. Pero sa inana nga pamaagi guys, giguba lang siya og kalit and wala mi mahimo guys tungod kay gobyerno naman ang nag-decide. So kami igo lang kami pagdawat guys, pero lisod kay dawaton guys nga imong masaksihan nga inana ang nahitabo sa among balay guys, nga gihaguan sa akong ginikanan, gihaguan nako guys, pero wala mi mahimo kundi pagadawaton. Daghang salamat.